Single ba mo or dili? Depende. Siyempre, kargay man no ang tao. So, dapat, dili yun fuckboy ha. Dayon! For our 3 beautiful ladies, single ba itong first Windsor, babe? Double. So weird. What is up mga gaon? Ana nato bagong video na pod. And karon dili ni camping-camping sa ato ang video mga gaon kay karon naata karon sa bumper to bumper car show diri sa SMC Side City Cebu. And ang atong buhaton karon guys kay mag-interview ta og mga car show babes para makibaw ato mga uncle ya nga atong mga gaon ug unsay ganahan sa mga babay if ever mga car guys mo or naamoy mga sakyanan. So, kuyugi ko. Let's go. Yo, what is up guys? Aron natay first car model nato pangatanon karon. Og para ni sa to ang mga angkol mga gaon diha og unsay gusto sa usa ka babae sa isa ka car guy or sa mga lalaki nga magka-car pohon. Madam, unsa na company mo gi-represent or shop na mo gi-represent karon? Skylike. Unsa nga atong pangan karon, madam? Ay unsa atong pangan? My name is Mariko. Mariko sa gabi. Pare ko sa umaga. Kim. Ligones. Ay single ka, madam, or taken na? Secret. Ha? Secret ba dai? Car enthusiast basad ka? Not. So karon as a model lang gyud ka. If ever na yung mga lalaki na ganahan nimo and then car guys sila, unsay imong gipangita sa usa ka lalaki na ganahan og mga sakyanan? Dapat limpyado dahil no igsod sa sakyan, humot yun dapat. So dapat madam, inigsod nimo sa sakyanan, unsa may dapat nimong first na makita, igmusod ka sa sakyanan na makaingon ka na ay kani ganahan ko ani lalaki ha kay pagsud pa lang ako sa sakyanan nanay ning ani. All hygiene. Unsa daw? Like all hygiene pa, alcohol, they can complete na. Yeah, boy. Okay, dapat hygienic, limpyado. Talaga, Charmin? Sorry. Kung papilion ka, sedan or kani pick up? Ganahan ko pick up. So ganahan ka pang overlanding ano man? Kay hilig mo ko atong mountains like that. Ba, camping. Gusto rin ka camping, madam. Sana all. Madam, last question, madam. 2023 naman. Ang mga fuckboys, unsay brand sa masakyanan sa mga fuckboys? Secret lang. Pwede na. Madam, thank you, Miss Kim.